Isin daw balik, layo na kito sa chat nato. Mga kagahi, gahupot sa pinakadakong nga posisyon sa Integrated Bar of the Philippine Misamis Oriental Chapter ang usa ka batanong lawyer. Guwapa pa, sexy pa. Pangutano na tong vital statistics ani karon. Usa ka babayi, babayi pag yun nga dunay iso nga baruganan sa maayong leadership skills. Mas kailan ako yung papa ni kay nagkonsulta man ko to sa una siyang papa katong mga panahon nga Atong panahon nga nagproblema ka sa imong sustento. Amahan ni ini, mao ni ang nagtabang ni Bernie aron maon sa to mga problema sa sustento ni Bernie. Easy! Makauban na to karon, may lain, di na to lang daghanan sa to sa into na to. Si Attorney Katrina Mordeno. Magandang dilaw. Talawa! My Good God! morning, attorney. How do we call you, attorney? Kat, Kate? Kat lang, sir. Mayong buntag sa inyo, diha, Ernie, o Sir Art. Si Art lagi mo. May muntag ka. Ganina kagay Art. Joey Abu. Nganong kagay Art? Ganina magsinggit-singgit kay kagay Art. Brother Joey Abu. Oy, kagay Art. Read between the lines, bro. Mo na di ni katalo, bro. Di maminaw. Good morning, attorney Joey Abu. Brother. Kabalo ba ka attorney ganinang buntang nga grabe kaning tingog ni kagay Art kanang pinaiso ka ng suko kayo? Pag abot din nimo. Kasi di ba sukuan na siguro nga kalaw si kayo. Bisa nga si attorney ko yung pagkotano ka ng buntang ka. Huwag din siya kagaay ng kitabo ng kwarentina. Ikaw, attorney, we would like to congratulate you as one of the few, no? Youngest na unsa magid female lawyers nga presidente sa IBP. Grabe. Amo lang yung paila-ila dali. Congrats. Kagahi. Daghang salamat. Okay, sugdan nato ni Bernberg kani. Ang amuan ri kaning sa ato ang kaning gahi kabay, no? Attorney. Kaning inspiring young people like you. Yeah. Nga unang pangutanan namo, lisod ba mag-abogada, attorney? Kay base na adi aron mga nasa college. Oo. Nag-eskwela na, mo graduate na og college. Oo. Ana, unya ginaduso bitaw permi sa mga ginikanan na paglo anak pag-lawyer anak. Tama. Anak. O Musa lisod ba kay naman kay grabe ko ulawon kay kuma ana nya daghang ka na memorization. Attorney Kat, unsa lisod jud ba mag-abogado? Naminaw karon ang mga millennials kanino? Ang pagsulod og law school, I think, like a lot of other nga endeavors, nagid siya yung mga set of challenges o own niya nga mga hurdles. Pero bisan pa og lisod, tinuod to yung giingon nga na sila'y problema kay maulaw sila, daghang memorization, kapoy, hago. Pero kung mupursige lang ka, mulahutay baya, gyud. Ang law school kay paggahiay gyud siya sa imuhang sikmura o kusog. More than siguro the impression nga kinahanglan nga bright ka, kinahanglan maayo ka. Basta kay mo basa lang gyud ka. Adyo lang attorney. Attorney, ani. Academically, unsa maay nayog ka sa eskwela? O kanang layo ra gyud si Bernie nimo ba? Dili. Mo galing kagay Art, mangutana ko kay kung for example, kung mag-engineer ka, mayon sila nga dapat maayo kag math. Di ba? Naman na. Kung gusto ka mag-medicine, dapat maayo ka og science, ana. So kanang mag-abogado ka, ma'am. Unsa man na kailangan may ka magtubag-tubag, ana ba? Pero praktika ni mong tubag-tubag sa imong ginikanan siguro. pero to be serious about it, kuan kanang maayo kung musulod ka og abogasya nga nakay propensity for reading o public speaking. Pero dili manginahanglan. Dili manginahanglan kay pwede man nimo siya i-hone nga mga skills, pwede nimo tun-an, pwede nimo i-practice. Kay daghan kayo kog nailhan nga abogado nga dili sila hiyang sa gabuhaton sa abogado nga mugi na hibalan sa mga tawo nga magsigig istorya, magsigig sulat, magsigig atubang sa korte. A lot of them gani come from very diverse backgrounds. Na uban nga engineer, na uban nga nurses, na uban nga teachers. So, depende ra gyud sa imuha kung imuhag yung lusubon ang unsa man gani ang mga challenges nga imo atubangon kabulo ka istorya. Tapos kung babae pag yun ba, no? Doble pag yun ang challenge sa attorney, no? Kung babae pag yun, di masamri ka, bro na ka, mga lalaki, medyo pa, unsa po yung challenge kung ikaw babae attorney?
Naasad, when I started in law school, there weren't a lot of female lawyers that I can look up to. But siguro 5 years down the line, ang kumahong nakita, daghan kaayo mga bag-o nga abogado nga babae. So nag-change na sa gyud karon ang demographic sa lawyers. In fact, sa law school, mas daghan babae nga ga-enroll compared sa mga lalaki. Kay kanamang Mapasa- kung panahon na burn nga kuan dali na yung kasuhan ang mga laki ng panahon na. Pwede saan, musad na. Attorney, kanang sa imo ang pagka-presidente sa Integrated Bar of the Philippines sa Cagayan de Oro Miss or Chapter. Wala ka ba ma-intimidate pud ani nga daghang ka-idea mga tigulang na pud nga mga abogado? Easy! So man mong baba. So baba ni mo mong tiguang idaran. Di basta-basta, di ba di basta-basta kay ano man. May magpareal ni sa ubang mga lugar diri daghang kay mga dikampanilya nga mga abogado diri sa Northern Mindanao. Yes, Diri sa City of Mispor. Wala po kanang usa man na nga wa ba ka makaliti pud ana ngano ikaw man gyud. Imo ba pala? Bakit ako? Kung ano, kanang believe man ta sa equality of the sexes. So, katong mga panahon nga gadagan ko, ako na sad ang nanguyab ani nila nga mga abogado. So ikaw gid ay ikaw gid okay. nag-aspire ani. Why do you aspire to be an IBP president? As I think ano siya, equally I want the position, pero I didn't just outright want it. It came, I think, organically kay I have been an officer of the IBP. Uy, nawala yung audio. Oh. Kasi na nawala yung mong audio, attorney. Attorney, Medyo audio. nawala. Adjust gamay. Brad, ay sa na ilang niya, Brad. Ito na nakalitan ka putol. Paki-kuan daw. Okay na, attorney? Medyo nawala. Okay. Ayan. Okay, continue. Sorry. Okay na? Okay. Yes. So, kuan equally, gusto nako nga mudagan o I think nahitabo pud siya organically kay pag kapasar nako og bar diretsyo naman dayon gud ko nag-active sa IBP. So there were a lot of people who inspired me and motivated me to vie for the position. But at the How start, long na ba attorney na imong lawyer si Attorney Kat Mordeno? 5 years now, 5 years? going to my 6. Yeah. Bago pa kayo gid ko na lawyer. Ay. Unsa may role, unsa may papel sa IBP para sa mga abogado o para sa susyudad, Attorney Kat? Ang IBP, gawa sa gi-institutionalize niya no, ang grupo sa mga lawyers, it would want to help the administration of justice and also to have an organization where lawyers are able to to air out their grievances. Unya, gawas ana, wala man goy lain pud mi nga avenue nga nabitaw mi istoryahan nga makasabot pod kung unsa man ganito ang amo mga gaagian dili lamang sa amo mga kliyente pero apil na pod ang pamaagi nato sa tong judiciary o the judicial system in general. Nakita na ko kagaya na murag advantage ni nga ni pagwapang attorney no. Kay pagtanaw na ako kay pagtanaw sa korte. Uy gwapa ang kalaban nga kuan. Your Honor. Mo surrender na mi Your Honor. Gwapa ang among kalaban. Kani, attorney mo, nag-text rin nga, sa IBP, pwede ka ba pwede mo ireklamo ang usa ka abogado direktamente sa IBP? Oo, tinuod na. Pwede mo reklamo sa IBP. Sorry, wala ka masatisfy sa iyang legal services, minana, attorney. Oo, ingon ana. But ang misconception lang sa IBP man god, insofar as sa chapter lugar nga level, abi man gud nila nga ang chapter ang modesidar. Dili ingon ana. Ang chapter mudawat sa sumbong, magkandak og fact-finding investigation, husayon ang mga parties nga involved kung kaya ihusay, unya kung unsa man gani ang findings, kung walay paghusay nga mahitabo, isaka na muna sa IBP nga national. Usa mga sampulan na attorney nga kasagara mga sumbong pod sa kanang kapwa ra pod nga attorney. Mga kasagara. Normally, kung lawyer to lawyer, mangita gid na og pamaagi, dahil mangusog nga mga tawo o para dili magkagubot. So it happens very rarely. Kung kliyente gireklamo ang abogado or sa kaordinerong tao yang gireklamo ang
abogado for whatever nga ground. Unsa man na, iagto lang na nila sa IBP. Wala sila diya nga, ako kauyon aning abogado, kining abogado, ala pulpul kaayo. Singalan niya na, si attorney bitok-bitok. Nagdawat ra down payment tapos wala na din klaro. Kung kasagaran ng mga reklamo ana, attorney og unsa ang proseso kung naay kanang wala lang ka masatisfy sa service sa imong abogado, pwede na pud Pwede sa naman na, attorney? Dili pod. Dili. There naay kinahanglan nga meritorious ang Okay. grounds sa pagpasaka nimo og sumbong sa isa ka abogado. Ang pinakatumong gyud ani is ang abogado kamulo siya hawid sa imuhang kaso or kamulo siya sulbad sa imuhang problema, nag-violate siya sa Code of Professional Responsibility namo. So nasa gibuhat nga unethical. Kaya ana nga unsa gwapa ang imong kliyente unya naay sexual harassment, pwede pa ana. Tama. Pwede yun kayo. Uy. Si Attorney Kat para private practice mo ka, Attorney Kat. Oo, private practice ko. Okay. Oo, asa man po ang law office ni Attorney Kat Mordeno? Ang amo ang law office naa sa Tumasaco Scapes nga building diri sa Tumasaco 14 sa Makasandig. Dili di ka itong padulong kamamanang kato akong gintuan sa una. Grabe dala hugot magirang imo. Ay, dala. Attorney, diba, Sabi kay kabisi ni nga abogado ba? Sabi. mo galing. Ang pangutana di attorney grabe makaangat ni sa ekonomiya sa nasod. Napabay panahon sa love life ang usa ka labi na presidente pagyud sa IBP Miss Or. Naa kayo pagitaan gyud po nagpamaagi. Mo na diya. Mo na nakalami diya. I-greet daw sa karon attorney. Kaya mo get si Brad doon. Mayong buntag diya, Attorney Joey Abo. Yo! Mo na nagdadayon. Manguli na tayo. Asa to. Manguli na tayo. Manguli na tayo. Saan naman niya? Okay po si Attorney Kat is also an entrepreneur. Okay. Juan, ako na itong ipadala diya, Juan. Ipakita to diya. Kanang, imuhan ning, kung saan na imuhan burger junction Inyo diya, inyo na nga business ato. Kanang sa Archie's Chicken and Fries, ako anang amigo kaayo. Iyang papaana gihapon bro ninyo, Sir Art. Isa man, si? Si Nico na nga gupalor. Hi Nico, may buntag. Mao ba diay? Lami. So, bali, lami yung kaya ilang burger. Di actually, pag tilaw na ako, nakali ako, pero di pag yun ako, yun ma-internalize, murag medyo napingis ko. Ako gani. Ano na. Pwede niyo na ipakita ito na ina ito nga unsa. Wow! Nga, kuha na kayo. Sarap! Malipay ito. Barato kaya gaya ni Bay para mag-promote. Lagi. Attorney, panawagan mo sa mga millennials diha o mga ginikanan nga naghandom nga ang ilang anak mamahimong abogada o abogado baka pohon makaigalaan ania si Attorney Kat Mordeno. Sa mga tigpaminaw sa gahi ni Bay nga programa, gusto lang nako ipaabot sa mga ginikanan ug apil na sa mga batanon nga gusto nga mag-pursue og law or abogasya. Salig lang sa kaugalingon ninyo o prayers, daghan kaayo nga prayers, di mahurot, isa ka baldehado nga prayers. Og labi na sa tanan, kinahanglan og hard work. Dili mahitabo ang inyong mga pangandoy kung dili nimo tagaan og oras o dili mo suklan ang mga challenges nga ilabay kanimo. Yan. Kana lang, maayong buntag. Daghang kayong salamat Attorney Kat Mordeno. Regards kang Attorney Brother Joey Abo. Ay, kuhanin ka mag-trending na nga guesting. Dalimang ka. Proud kita ba? Gwapa kaya mong attorney diri. Ay mong IBP president, ha? Saman, pagwapahay na lang mo, Guan. Bernie, Presidente. ina nga to ang executive producer nga si Imyat. Nga, kanang buntag pa lang sa'yo, yun ani nga mga dagway ang dapat na ito Dapat galing. Dapat once a week. Dapat once a week. Dapat once a week. Dili mo akong dugo. Aning kalawsi nga gihimo karon sa lokal nga gobyerno sa Cagayan de Oro. Adi na mamenaw sa mga medical expert. Unya, attorney ha, katong konsehal dia attorney di ay katong konsehal dia nga
dunay ga-violate atong mga ay concept kisa to nga ngalan atong SK President man nga gireklamo. Sino? Si Ko. Sino? Nalimang ka ato attorney gihilom na lang ron sa konseyo. Ato pa kanang mga babae diya mga konsyal di ay di na mulaban diya kung naay babae nga. Ay. Wala lagi daw nag-file og complaint. Ang ilang tawhanong katungod. Wala lagi daw nag-file og complaint. Ikaw bitaw kagahayat kay Wala na file o wala gi pa file. mao lang. Eh panali ko inas mangutana ka attorney. Uy, napas pa gid ni Abusar pa gid siya. Sige. Attorney. Anong basta gwapa ang guest kay mo yung ipa-extend og dugay-dugay, balag mo. Saka ayo hayahay kayo pamati diniigan. Ano? Ito sa attorney Kat. Any plans nga mudagan pagka kuan sa Uy, 2022? pwede, Wala ba yung pwede. Wala si Joey lagi na nang uyab sa ako. Again, daghang kayong salamat. Salamat, attorney. Moedino. Thank you. Thank you very much. Thank you. Salamat sa inyo, Sir Art, ug Sir ni Bernie Bitok-Bitok. Maayong buntag. Iyo. Lahir ra Art atong mga ngisi at ba klaro kayo abot gid. Kita kitong mga ngipon ba murag Nado Joey Abu.